So, naanime sa mga uguyan mga paps. Tagaan mo pagkaon. Nakaikot daw. Tular oh. Gutom guro na siya, no? Tangag og dahon daw. Gatangag og dahon. Manghatag na sila pagkaon, nay manghatag pagkaon, manaog na sila. Pareto silang kuya nanaog diya tanan. Opo lang sunis din na wala na pagkaon des ko, no? Kung sa tayo mo Sa dugay na bali saging diya. Na may mga baligyan ng prutas. Okay, dahigda daw mo. Asa? Oh, now, skayo, no? Relax kayo. Relax. Higda-higda ra. Ihayat. Oh? Lima gyud. Kumay panguban. Ari kayo. Klaro sila. Hindi na pareha itong kampus Dili na dito, katalikda na ito. Wala. Guys. Bawa na. Ito yun gamay kayo. Ito, katalikda. Tapat sa kung ano. Ito'y gani kayo na. No, gamay pa oh, na, oh. Oo na. Oo yan, Okay, ida-ida mo daw. Higda ra si wire. Ito'y papuna. Kit-kit wire to. Ito nilang fiber. Galingkod mo na sa wire. Linked yun. Ito nila. Oh, Grabe no. di man mahulog. Yung ganito na eh. Yan, dantay. No, na. Ito yan. Oh. Grabe ang bakilira sa dede, no? Pagkatilit niya. Di tagaan lagi pagkaon no. Asa? Ito. Muna yung Valencia, no? Monkey. Yawag mahulog sa, oh. Pagkitay ra ba? Yawag mahulog sa. Wala mag-Spider-Man. Mahulog ba yung sa lera sa kanan? Ay, di naman po naman usag maulog. Ang kayo mo ambak diri oh. Tawa, no? Karsada. Latay ay. Latay wire. Pasa yung latay, oh. Oh. Paspas ka yung latay, ganoon. Gaduwa, oh, na. Gana. Apsan. Apsan ka, apsan. Apsan. Oh, tuwara, layak. Waro, ay. Ha? Waro agad, nambang mo siya. Ano mapsan? Oh? Nagusaw, gatilas lubot. Puki lubot nagusaw. Buguya. Wag ayo ni mga gana. Oh, to pagani din to, to. Pato. Ano mas daki dala kito no to. Oh, nana dia. Ay, gana din nila, no? Dagano, tungtong ra, ilang kilo ra ba? Pang nagdungaw dire. Oh. Dagang kina sila po diha. Dako ba, no? Dagko na.
Gusano na ito'y bimbulag. Nakapatong kami. Pero ang baba dong. Asa dia? Ato po dato taytayan. Kita kayo. Paksa mo. Taas kayo. Grabe kakataas sa spangpang no? Ah, grabe. Habuga oy. Habog kayo. Huwag na mo personada mo kat-kat na niya. Diyan lagi ka ng mga unggoya no? Oh, diyan ra. Diyan na tuyo. Taas. So grabe kay kadaghan sa mga unggoy oy. So nasa poste mga paps ng unggoy. Day, babay na sa unggoy day. Babay na kayo, matod na lain na po. Porsentas lain, oh. Oh. Babay na goy, babay.